Magaling kang kupal ka. Biat mo ba ay nakip anak ko sa kuwan. Din. Usus! Ginuo ko nga di agi batiag dagko. Tag-asa. Buwawi. Naguba gitong adlaw ro pati agnaw ni Agro. Oh no. Sumbol naman ko. Ayang mong batik naong. Tiyak ni Puy na wayan. Labis na nasaktan ako. Bukan dito. Bukan dito. Saan ka dong? Diin na ko dito dito. Batik na kong naong ko. Yan na po yun. Itugan na mo sa kuyon. Ingon na akong kuyon. Mga batik sa kunong naong ko. Saan sila ba? Kani tagalay. Dito tagalay. Gibuli ka ko. Batik ang naong ko na. Kagwapo na ko ko. Tutun. Totoo ko na. Alay ko ko na. Kuy. What the? Narakalay. Kani yung May jaga na. Usa man. Batik na. Di mo batik. Baka ko. First blood. Makakan. Di pa ba usman? Makakan. Kani yung narakalay. Oh no. Buko mo. Oh no! Puti. Makakan. Ayun. Double kill. Makakan. Ay pernah bro. Napakalay. Kanikol. Narakalay. Kani way dagan. Way dagan isa. Puti ka na. Murag bati, murag gwapo. Ah maka. Kalibog. Triple kill. Ay, makakalimog. Kani way dagan isa. Ano pa? Gugul. Sumugula po na akol. Magurag. Sumugula po na akol. Magurag ko na po. Maniac! A few moments later. Kamu may nagunaw-unaw. Ay, kamu sa na niro ro. Mga di kayo nga. ako dukol nawataraw og kita noon. Sakit yung mata. Sa ako ng tiya bati mo gito na ako sa noon. Dako na tiya. Marang kaliwata. Mga batay man sige muslig na og ginawa. Sa tarawa sa gama na turong Karon no. ko na kita. Diyan naman tani. Kita na sa batig na. Ano si saboy?